Padayon tang nagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, diin gi tudlo ni Kristo sa wala pa ni siya mamatay nga siya mahimong pan nga kalanon. Mao ni ang usa sa mga translations sa iyang gisulti or gisulti sa Ginoo pinaagi sa John 3:16. Unsa may inyong mahinumduman anang bersikulo nga sikat kay na? John 3:16. For God so loved the world that He gave us His only Son. Mao nay John chapter 3 verse 16. Pag John chapter 6, iya nang gihisgutan didto unsa di ning gugmaha, unsaon ni pagpakita, gihimo niya ang iyang kaugalingon nga pagkaon. Kamo, ni ama mo ron dinhi, mangaon mo Ginoo? Mura man mo nakalitan sa akong pangutana, usa ra may nitubag. Ni amo aron mangaon og Ginoo? Ganahan gid mong muka og Ginoo? Ah, yawa gud. Kung mangaon mo sa inyong balay, unsa may inyong bation og naay pagkaon ba? Nya magkasaw mo kaon, malipayon mo o masukanon? Kana mulami ra gid ng pagkaon basta naghigugmaay ang nangaon. Nag-away gani ang nangaon, nya mangaon sila. Unsa may mahitabo sa pagkaon? Wa gyud lami. Ngilingian na imong tupad. Lamian karong musimba kay naa na siya. Oh, ing na ganahan kay kung musimba basta naa ka. Sige, ing na. Sige na, ing na ba? Imo bang ano, imong tupad ba? Ing na ganahan kay kung musimba basta naa ka. Nya gatan-aw mo aning gawali, ganahan mo musimba. Ah, nya mo palit mo og slot. Sa nanasad. Ay, ayaw lagi na ninyo. O ganahan mong musimba, oh, palit sad mo og slot, di ba? Amo na siya. Pero unsa man gyud ning gugma? Kining gugma mao ni ang sugo sa Ginoo. Mato pa niya the highest commandment. Nya karon duna sad siya pinaka number one nga sugo natong tanan. Pagdayon na ninyang sakas langit, unsa may iyang sugo? Matod pa sa atong tubag sa Salmo. Sa to? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Ana, karon di naman kinahanglan kay itang mulakaw sa tibuok kalibutan. Dako kay gastoy mo adto kag Europe, adto kag Amerika, adto ka dili. Text lang. I-upload lang sa YouTube, di ba? Magmisa ta dinhi, atong upload sa YouTube. Awa na, daghan na kaayong makabati. Pero ang problema, pangutana unsa may atong gisangyaw, maayong balita o daotang balita? Sa inyong paminaw, maayong balita o daotan? Ah, maayo, okay. Maayo di ay. Ang ato karong mga politicians ug ang ilang mga supporters, unsa kay ilang gisangyaw diha sa ilang paglakaw-lakaw, either naglakaw-lakaw physically or naglakaw pinaagi sa internet or sa social media. Unsa kay ilang gisangyaw, maayong balita o daotang balita? Sige, duol-duol na ra baron. Ako mo gamit ko aning punga pero wa jud ko kasuway ani ha. Nga karon kuno tingkamang. Karon bang mga panahon na kuno ba tingkamang, pero wa jud ko masuway, wa jud ko kasuway sukad 1987 hangtod karon wa jud ko kasuway gikamang ko. Gahuwat kong kamangon. Ako no madre no yung kamang nata. Okay, karon nang gawas baya ang mga pari o mga madre na kita ko sa YouTube, nagrally sila atubangan sa Kumilik. Asa na? Comelec dito sa Manila. Nagrally sila, dag placards, kay ilang gideclare ang ilang gisuportahan nga kandidato. Mga pari, mga madre, ambot, kuyog man tingin ito mga seminarians, ana, tuaron sila dito, nagrally. Ambot, maing balita ba ka to? Ah, di, ako di man ko mopugong ana. Pero ang ako lang point, kanus aman mahimong maayong balita ang atong gisangyaw kung ang atong gisangyaw mao ang gugma, maghigugmaay kana mo'y isangyaw. Sa unang pagbasa niya din hinato makita ang gugma sa Ginoo nga maoy iyang giingon nato. John chapter 15, niingon sa siya, "Paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." Mo na ang model ha, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Giunsa man ta paghigugma ni Jesus? Way kontrapartido. Wa siya mo establish og kontrapartido. Tanawa, si Saulo, si San Pablo ba nga nahimong San Pablo, kontrapartido siya sa mga Kristiyano katong gasunod ni Kristo. Mo na ang iyang gibuhat, iyang gilutos ang mga Kristiyano. Gipapatay niya si Esteban nanga, kay young officer man ni siya. Nangayo siya og authority sa mga sa ni Hudiyo nga authority or sa Roman ba to, aron panakpo niya katong nagsunod nga nanagan ngadto sa Damasco. Gigukod niya kay iyang ipapriso, iyang mo resist patyon. Naa siya authority ana motong gapanon na sila padung ngadto sa Damasco aron tinud-on ginila gukod nya. Si Ananias, ang pari sa mga Kristiyano nga tuas Damasco, gikuyawan, gikulbaan kay naanay notisya nga padung na dinhi ang nganlan og Saulo, gagrabe kaayo mulutos nato, hurot gyud taron ani, di ba? Unsa may giampo ni Ananias? "Ginoo, intawon patya intawon ning among kaaway aron dili kaabot diri." Awa sa tingali, no? Pero ilikay kami ni ining among kaaway, ilikay intawon mi, Lord, protektahi intawon mi aning among kaaway. Normal gina nga gibati nila, nanagan gud sila. Sus, gipadamgo mas Ginoo si Ananias, "Adtua aning balaya karon dayon kay tua didto si Saulo, nabuta nga ayuha siya." Niingos Ananias, "Lord, nahibaw baya ko unsay tuyo anang tawhana padung dinhi? Ang pagpangita og pagdakop namo, nanago gani mi, imo na noong kong pasugato niya." Di ba kakuha mo sa istorya? Uy. Bi kamo kuno be, kamo naay taong galutos nimo nya hunghungan kas Ginoo, sugata. Nya kanang bang tawhana ang tuyo mao ang pagdakop o pagpatay nimo? Nya naka hatag na gid siya sampol, gipatay na ang usas mga leaders, si kuan, Esteban. Be, sugat ka. Abisa na lang ingon ani na lang. Kanang kabit sa imong bana nasakit nya way kwartang ikapa-ospital, nga ingnon kas Ginoo, "Adtoa dadas ospital, patambali," nga ibaligya ng imong gamayng yuta aron doon na kay ikagasto sa ospital anang kabit sa imong bana. Eh, be, adto ka. Oy, tubag na, wa, wa tingog. Pero si Ananias kay nagsige magkaon sa Ginoo, gikaon man niyang Ginoo, nahimo siyang liwat sa Ginoo. Wa na siya mo question pag ingon ni Kristo, "Ayaw na dihag panagana kay ako siyang gipili aron maoy magsangyaw sa akong mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo." Tanawa ha, ang kaaway ni Kristo iyang gigamit nga iyang mensahero. Murag di na to masabta, no? Ang gasigig daot nimo, mao na no'y magsangyaw sa imong mensahe. Imposible. Imposible gyud kayo. Pero ang Ginoo ra gyud makahimo ana. Only the love of God can make an evil person a holy one. Mao na ayaw gyud dumti ang imong isig katawo. Huwag kang magsabi ng tapos. Sabi ng mga Tagalog. Di ba? Ayaw gyud pag-ingon nga wa na na. Kanang maglagot ka sa pari, nya moingon dayon ka, "Di na jud ko mosimba ng paria." Oy. Sure? Tanawa unyag mahimo na nimong parish priest. Musimba jud kag balik, oy. Di jud ko, di jud ko pa moadto jud ko dito. Na, ay na lang ta. Ako bitas una, daghan kay gadumot nako. Naglagot sa akong winalihan o sa akong binuhatan. I-post pa ko social media, ipanabi pa gyud ko. Ha, karon, eh, magsige nag-amin, oy. Padir, padir. Nako, I love you, I love you, love you. Ah, ang tutok mo muna ako. Nagtuo mo na makako. Tinuod ba yan, ha? Oh. Diha pa'y gahilak. Kani kusog yung kaning mudaot nako. Naghilak in town. Kay pahilugan yun ang iyang mahal sa kinabuhi. Layo-layo ra ba? Ako jud kunoy gipangita. Nako, kanira bang nag-text nako, animal ra ba jud kay ni sa una. Pero suod gyud mi niya, suod gyud mi ba, pero ning bali lang siya partido. Dito siya sa laing partido nga nagsigig persecute nako. Nya sige nagyong daot to the max. Karon gahilak-hilak naman kay ipaadto gyud kay kuan lagi. Ako jung giadto eh. Ha, ninggakos gud siya nako. Pero wa gyud mangayog sorry. Oh, kay lipay lang gyud kay siya nga kanang niadto ko. Pero wa mangayog sorry. Kinahanglan pa ba? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Di ba? Kailangan pa bang ako ay tanungin? Di na eh. Sa mata mo makikita ang iyong damdamin. Ah, di ba? Mao na. Mahigog mata. Wala kani kanong atong mga kandidato karon o mga supporters paghigugmaay. Unsa may atong higugmaon? Higugmaon nato pag-una ang atong nasod, ang atong pagka-Pilipino. Nga higugmaon nato kining dako kayong event nga mahal kaayong atong gasto kining eleksyon. Yes, tinuod na this is our sacred right to vote. Sagradong katungod ang pagbutar. Tinuod na og ang kada nato boto sagrado. Yes, every vote is sacred. Pero ato bang girespetuhan ang atong sacred vote? Uy, mga human na lang ang termino sa nidaog. Di gyud mo concede ang napildi. Sige yung paghot hangtod mga human ang termino. Mga buangon ta. Sacred, nya dili na to i-honor, nahimo ng desecrated. May patong mga dili wa kailag sacred nga mga nasod. Kana bang dili sila ba dominantly Catholic or Christian nations kay inigdaog pag sa ilang kaatbang? Why 3 days concede? Mulaman no pa, ipakita pas publiko, i-declare pa, "I accept my defeat and let us support our new president." Ana pa. Pero kita din file ng petisyon, rally dayon, away gyud. Nya mo na sacred. Ato kaning iampo ning batasana oy. Ang kuyog maapil ming mga pari hastang mga madre maapil na sa pagka desecrated. No? Muna'y kuyaw, kay kita ra bay gasige din promote og sacred. Munang doon na tay sacred heart, doon na tay sacred mga sacraments. Duna tay sacred place nga kining simbahan. Di man gani ni pabutangan dinhi og kana ganing di man gani mo palakton. Sa unang panahon, kamo mga lay, di mo kasaka diri oy. This is the holy of holies nga ang pari ra nga holy kaayo mao ray makatungtong diri. Naa nay koral diha. Anha ra mo diha magluhod, maghuwat mo og tagaan, ug di sad mo tagaan, panguli mo sa inyo. Dili mo tagaan anang sacred species. Kaila kay tag-unsa ning sacred, including sacred life, consecrated life. Pero atong i-desecrate panahon sa politika, nalipay pa kang Ginoo ana. Mao na maghigugmaay ta. Di ko ganahan mo tawag anang kontrapartido. Unsa man unta ang may itawag? Naa man ng kontrapartido? Ah, karon ay mga ginikanan naghilak kay ang ilang mga anak ni kontra na nila tungod lang kay lain-lain silang kandidato. I-post pagyud sa social media, ingnon pagyud nga, "You lost your son forever." Ah, grabiha naman ana. "Because of this, you lost your son forever." Naa pa gyuy moingon nga, "Mura kog mamatay ug lud-on kong magtan-aw sa akong inahan, nganong iya ning gihimong pagpili, nganong kanay iyang gipili." Ana ba, mga anak, naghilak in taon ang mga ginikanan. Naa ra ba tay figure nga ginikanan, di lang nako isulti, nga nahimong ingon ani, nya gi-highlight pa gyud ni sa mga vloggers nga duna say gisuportahan. Mura bag dunay intention ba nganong gi-post maning niya diha sa social media, gihimong viral nga nakadaot man ni og relasyon sa ginikanan og sa anak. Nya malipay ta ani? Ang simbahan magpakahilom ani? I condemn. I condemn this act. This is against the commandment of God. Honor your father and mother. Bisag unsa pa na sila kangilad. Di ra ba jud kay tanto ngilad? Amo, di man jud ngilad. Ang iyang ginikanan. Nya ingnon, "You lost your son forever." Masusuka ako, makita na ko imong naong. La, unsa naman eh. Nya mao ning klasiha sa ato dining political activities o mga attitudes. Nya mo apil pud ming taga-simbahan. Patay. Way kaugmaon ang atong nasod. This is a very clear indicator nga wa gyud kaugmaon ang atong nasod with this kind of attitude ba nga di ta kamaong maghigugmaay. Let us ask the Sacred Heart of Jesus. A heart nga maka-accommodate og mga kaaway. A heart nga kamaong mo transform sa iyang kaaway into a friend nga mahimong higala. Kana bang heart nga kamaong muantos og magpakamatay para sa iyang kaaway, mao na gihimo ni Jesus. Kana bang heart nga ang akong kontrapartido himuon akong alay sa akong misyon sa paghigugmaay? Kanindot ana, no? Kamo, kinsa man inyong sundon ron? Kanang kusog kayong manaot sa iyang kaatbang o kanang kusog kayong muhigugma sa iyang kaatbang? Sunda si Jesus. Hastang iyang kaatbang gihimo niyang magsasangyaw sa iyang misyon, sa iyang ebanghelyo. Sundo nato si Jesus. Di ta mosunod og tao. Ug naa may tao mosunod ni Jesus, aw, ikuyog na nato atong butaran. Ug di sad siya mokuyog ni Jesus, yawan-on kayo, ayaw butaron, sa wa man ko'y mapili pa dir. Aw, tanggilan na dihag abstain. Pero og naa, butang isad. Og naa sa kay paglaom, aning ko ana, bisag animal ni gamay, butang ni. Niingon si Ananias, last na lang ning punta, taas na naman akong will. Niingon si Ananias ba, "Lord, kahibaw baya kag unsay binuhatan anang tawhana?" Kana bitang gusto ni Ananias kaning atong tawhanong kinaiya, kana bitang hinumduman ang nangagi, di ba? Kusog kay ana halongkatin ang mga Nakaraan. Ah, di ba? Muna sa Tagalog. Pero si Jesus wa, ang iyang gitan-aw karon and forward. Karon maghimo tag bag-ong sinugdanan. Ayaw na nahinumdumi ang nangagi. Di sad ilubong sa kalimot, pero mulaom ta. This is our Christian hope. Christian hope. We can start a new beginning if we love each other. We can start new beginning. Para gud anang nagkabuwag nga mga bana og asawa kay nangabit ang usa niya, karon ibalik nang gahilak, gato ang luha, maingon dayon, "We can start a new beginning." Ana, no? Kay paralyzed naman siya gikan karon hangtod sa katapusan, di agas ng luha, di nakasulti. So we can start a new beginning. Di ba? Ana na. Kamoron, mao sa natong gitawag og renewal of heart. Kaya gina nato. Ay na pagsighisgot atong nangagi, let us renew. Mabitan na dinhi sa atong simbahan, magsige pa tag hisgot atong atong kapilya dias atbang, ayaw na. Let us start a new beginning. Maghimo tag laing kapilya og naa. Kana sag naa tay kwarta. Og wa sad, mag sharing lang tag unsay naa. Pero let us start a new beginning of relationship. The relationship nga gitawag nato paghigugmaay. Ngina, nindog na ta.